there was always more to learn. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka amin. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dave. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, love always finds a way. Make it through love. Naunsa man ka diha, Dave. Sige ra man kag hinuktok. Wa kay planong mukaon. Labat kay akong uma. Na, resulta na na sa imong pagsigig tagay kada gabi eh. Kung sabi ko mo, kaming kalipay, initam na mo. Dong, gusto na akong mahimong kang responsable. Gusto na mo nga makabarog laon niya kasi imong kaugalingong mga tiil. Ma, sa pagkakaroon ma, mag-enjoy lang una ako sa akong kinabuhi. Problema ba nga mag-enjoy ka kay naman may kwarta. Huwag samtang na pa si Papa, bro. Kaya ba kung di kami maglisod, kay grabe ka maapingon ng akong Papa sa mga negosyo ng hardware? Ewan saan na lang kung, oy. Ay, sige sana, bro. Sige. Bagdon sa inyo akong tawag. Sige bro, sige. Hello, ma? Niyabi sa ospital. Nadispesya si Papa ni mo. Oh. Pagdali. Ha? Sa ospital, ma? Unsang din hitabo, ma? Gitulis si Papa ni mo. Duda na mo nga naari na niid niya kung asa siya mag-abian. Mao to, gidunggab siya. Unya, ma. Kumusta naman si Papa ron? Unsang balita niya? Tuara ang doktor ni Papa ni mo ay. Oh. Dali, ato pangutanon. I'm sorry, but nisurrender na ang imong bana, ma. Sa ibuti mong ipasabutok. Patay na ang imong papa, sir. Kung saan taong ka ba yun, Ihaya na din mong papa ba pero ikaw niya, naginom-inom ka din eh. Hindi pa na ako kayang muatubang sa akong kamahan, bro. Hindi pa ako makadawat. Pero bro, hindi ka maluoy sa minahan. Karong panahon na siya mo yung nagkinahanglan ni mo. Kung gisakitan ka sa natabo sa mga mahan, labaw na yun ng mama bro. Bro, lakaw na, sige na. Mauli dito, o kununis mama ni mo. Salamat kay ni uli ka. Hindi na kabiyaan, ma. Oo di ahinak. Karon nawa naman si Papa ni mo. Ikaw na lang gid mo angay nga matimaan sa tong negosyo. Oh. Ha? Pero sa dili pa, pauli una dito sa tong probinsya. Adto sa bahay sa imong lola. Pagbakasyon dito. Indot sa dining padagat na panagsa. Ay, kinahanglan mo relax ko. Kaya magsugod na kong trabaho iniguli. Ay, tabi yan yun eh. Gusto po kong mag-enjoy sa akong kinabuhi. Excuse me, Sir Dave. Gipatawag ka ni Kuya Emil. Kay, Mga una ko, no? unya na. Gusto pa kong mo-relax din eh. Pero, sir, Gusto ko nga mo-relax din eh. maisugod ni Kuya Emil na kung kinahanglan nga madati ka para mga una. Sabay mo nga mo, ha? Oh, Ano sa man? Ganahan ka mawad ang trabaho? dili, sir. Mao gani nga ayaw pag ginahi sa imong o. Kaon na dito para dili ko mawad anong trabaho. Tarong na kong tubag, ha? O tarong nga sa kugdatar, sir. Oh. Oo, naginahanglan mi ninyo kay para makakwarta mi. Pero naginahanglan pud mo namong mga katabang para mo serbisyo ninyo. Oh. Musukol gini eh. Sukol mo lang. Visit ba yan, ha? Iman mo ilag amo. Uy, bro, pasinog na in love na inuun ka na niya, ha? Eh, bagtuon mo, no? Sa bagtuon mo, bro? Salida? Ha? Di na may tabo, bro. Kaya abin mo, Oh, magtanaw pala ko sa iyang naong. oh. Mag-visit ako. Oy, kalma lang. Relax. Naa ka diha para magpakasyon ka. Sige lang. Apason niyo unya ka diha sa sunod semana, bro.
magpaluto niya kag daghang sudan, sir? Oh, kay moabot ng akong amigo sunod semana. Ah, sorry sir ha, pero naibag ko instruct imong mama na mo. Ikaw na ko di palihukon sa tanan din para mahimo ko kang responsable. Oh, unsa? Gibiduangan ko nimo, ha? Isa juga ba anak oy? Ali, mo na akong pang-answer. Oh, sorry kay gipangga na ko akong trabaho, sir. Musunod ko kung sa gisugo sa akong amo. Imo kong amo. Pero dili ikaw may nagsweldo na ko. Maong sorry, sir. Sa Gano bang imuman sa giinitan, Dave? kay maglagot mo sa ganyan siya, ma. Ugma. Api man ako bakasyon na akong giyanhi. Bakasyon, bitaw. Bakasyon. Pero maningkamot ka para sa imong kaugalingon. Oh, ita. Ako tanimo, makiguban ka anang ali. Sigurado ko nga malingaw ka kauban anang bataan. Tara, sir. Ha? Unsa ka? Kuyog ta. Close ta. Dili pa. Pero kuyog ta. Malikot ang dagat. Kita ron daw, ha? Klaro, ana. Tara, dayon. Oy, oy, oy! Oy, oy! Inayak ko, oy! Maayuha din mo mulang wisa. Kasad. Taas pigil kay kagutong. Oh, syempre. Anad man ko kay dool raman sa dagat ang among bahay. Ug nindot pagid kayo ang dagat sa amo. Grabe ka tinaw. Ano ba? Unsa man? Ganahan ka mo soroy dito? Nindot ka. Oh, di ba? Ingon bitaw ko nimo. O kung ganahan kag nindot ka mga view, daghan kog ikapakita nimo sa... O, ding na-busy ka diha. Nalinaw din ka pagkiguban ni Ali. Nalingaw ko sa mga lugar nga iyang mga ipakita nako. Ah, niya, unsa man. Kuhan na ba ko? Ha? Basi makasamok lang ko ninyong duha ba? Makadisturbot ah. Huh? Murag gaan man kay kag... murag gaan kay kakaistorya bahay ni Ali na. Murag nagduda ko. Unsa man? Nakagusto na kaniya, no? Saba na, oy! Muli na ko sa semana. Ano na ka, di? Welcome home, anak. Maayo kay nauli na ka. Imingaw na ko sa akong kinabuhi din sa syudad mo, ha? So, magsugod na ka og trabaho. Ha? Nganom ko. Di naman mawa si Ali sa una-una. Ang kung ako. Na-enjoy ko nga kauban siya. Oh. Nganong nangita naman ko niya. Ay. Buotan si Ali. Mao dili ko mahimong kung ma-inlove ka niya. Ma. Kung malipay ko, kung magkagusto ka ni Ali. Pero siya ma. Nakagusto ba sa ugaan ako? Aw, mahibawaan roon niya na. Hi. Ali? Gipada ko ni ma'am. Ari ko niya patrabahoon. Oh, huy! Ganun kikakus ko nimo, uy! Imingaw ko nimo. Gimingaw sa ko nimo, Dave. Og, gisultian sa ko si mong mama. Sa tinuod lang, parehas o gibati, Dave. Gimingaw na sa kay ko nimo. I love you, Ali. I love you too, Dave. We've said it all 1,000 times. Bisan og bago pa ming nagkaila ni Ali, pero dali ra kay kong na-inlove niya. Karon, kaslunon nami. Di mi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Dave nga taga Cebu City.
Uban sa awit ngayang gipanghayo, awit nga nagalahan, love always finds a way.